Mayong adlaw sa ato mga pinalangga nga mga tagpalamati. Mayong adlaw si mo Premiloy. Oh, bayog adlaw siya mo pre Ilyong. Sa tanan nato ni mga kanay siyaga, mayong adlaw gid kabay nga ara lang kamo sa maayo nga sitwasyon sa sini nga panahon. Oh, pandemya Ano pa siya. subong, way naman pandemya Premiloy, no? Sige, padayon. Oh, sige. Ang iyato subong istoryahan Premiloy. Oh, ano na Ano siya? dapat, ha? Ikaw abe, ano si mo? Ano ba yung topic sa bugaw? Call off o con break? Break up. Call off. Kaya nga, oh, nga makahambal ka nga break up. Kay call off na. Why na trupa? Ano ka bla? Kaya nagsugod ka daw sa topic. Why pa ka sugod? Introduction to. Pag aning topic ka na. Ay, okay, no? Sige. Ginatamyaw ko na, no? Ang tanan nato yung mga supporters, kag mga bago nga subscriber, Premiloy, nga nagapamati sa mga kantahan naton kag mga programa diri sa Naisyaga. Thank you, gid sa inyo tanan. Bugos, kasing-kasing namon nga ginapasalamatan ng inyo padayon nga pagsuporta sa amon yung mga programa, no? Labi na gid kay Tatay Romeo Pineda da sa may hinigaran, kay Queenie, kay Jinjen, kay Mate, kagay babes, sa tanan kay sino pag ito mga tagpalamati na to sa hinigaran. Thank you gid sa inyo pagsuporta. Siyempre, Nawagon mo sa tanan, sigurado ka maubos po sila. Ay, hindi ko na maubos kay kadamo sila Premiloy. Pero ginapasalamatan ko gid ang nag-advertise sa aton bla nga programa permi. Sige. Si Papa Etan, no? Si Papa Etan, thank you gid si imo kag sa DYRL diri sa Kabankalan. Sa ulitin. Sa ulitin, no? Ako gani handob yan nga ma-play ng broadcast sa Sergio. Ti sa damgo ta panay guro Premiloy. Damgo pa na siya. Sa kay Kuya Hill Anda, no? Station manager sa 104.3. Wow. ASFM sa Sagay City kapamati sa Blasaton Premiloy. Basi dira ma-broadcast ng aton ni programa. Abasi pa lang. Kabay pa. Nga nakahambal ka Premiloy nga break up. Break up gede. Nga Kay tugod, ala ka pagkakulop-kulop nga mangita magabunagapon iban. Hindi Premiloy. Ang cool-off para tagaan ninyo sang tsansa ang isa kag isa kundi hindi ka mo kutob. Kag basi may tsansa pa yung magbalikay kamo pero kung magsiling ka break na ta wala na pero kung magsiling cool off lang tanay o te dako ang tsansa nga Wala na. ari na ko ga nagbalik ako kay na-realize ko nga palangga ta kagaliwat. Dumatian ko na nagalisiya. Daw natabo na sa udaw. Natabo na sa kabuhi mo. Balikan ka lang kung ma-realize nga palangga ya ka. Balikan, di ko ko ma-realize sa palangga ako. Pero para sa akon, Premiloy, tagaan yun tsansa ang inyo kaugalingon. Amo na gani call off, magpalamig lang balaanay. Kay kung kaisa, ang away do kabudlay na bla. Or, alibawa, selos sa inyong relasyon. Di, babreak gig mo dayon sa para sa amulan na. Nga hindi nyo pagtagaan ng tsansa. Palamig. Doon na pangita sa relasyon, init ba dyan? Palamig ang ibo. Ginahambal ko lang niya Premiloy kay para mabalaan siyang aton nga matag palamati nga hindi magpadali-dali sa desisyon. Dapat kung call off lang kamo. Hindi kamo ya mag-break, call off lang anay. Kay tagaan niyo tsansa gani isa sa pila ka semana o masilang kamo may ma-call off lang tanay duha ka semana. O kaya ka ma-call off niyo di ka ring. Nag-break na kami tuya dayon kay nangita sa mo. Di mudo, tsakto ka nag-break up. Hindi. Nag-break kami kay nakakita siya din sa iban. Tiko mag-kulop. Wala pa, be? Tiko mag-kulop, hindi ka kita iba na? Pwede nga makakita ka iban. Pwede gali nga makulop-kulop pa. Break na lang ka mo. Ginpabudlay yung lang mga kugulingon nyo. Mas nami gidya kung call off lang anay Premiloy kay kung may tsansa pa ya gani. Mabalik kay giga mo na iya. Pero kung mag-break na, why niya tsansa kay libre na ka mga makapangita sa iban. Tikon break up, tikon call off, hindi libre ako. Hindi. Kaya siyempre maminsar ka pa. Ay, nag-call off lang kami siyang girlfriend ko, siyang boyfriend ko. Mangita ko dayon siyang iban. Siyempre maminsar ka pa. Oo. Hindi ka dapat magpadali-dali si mo desisyon. Kaya kabudlay sina nga magpadali-dali ka. Tapos palangga mo patuya gali. Oo. Tapos nag-call off ka mo pero palangga mo siya. Call off lang gani. Mapalamig lang gani sa isa kag isa. Ang hambal gani nila nga. Hindi lang blaya magpadali-dali sa desisyon. Kaya kung mag-break ka mo ya Premiloy, kaluluoy lang gid ang imo yung
ang imo nga paghigugma sa iya. Kay madula na lang gina iya makapangita gina siya din iban. Wow. Damo ka gid rason no. Oo. Kay para sa akon para miloy cool off lang gid anay. Hindi gid anay magpadali-dali nga mag-break lang dayon. Bago pa bin sa ron sa babae o lalaki nga breakon ka. Grabe man ang palibog ya. Oo. Di karon ko ma-cool off laban ka mo. Amo ba na gyapon makakita to siya Mas iba. maayo nga ma-cool off na lang anay para miloy kaysa tang ga-cool off ka mga duha makapaminsar ka. Ay. Oo. Kag makapangita Hindi ko kita galing ka. mabatas yan nga madula sa akon. Di balik ka to sa iya, di ba? Nga mangita na. kay sing iban kay nagkulo pa nga ka mo. Buda sigle. Di mangita kay sa iban kun break na kamo ya eh. Oh, di bodo. Pwede lang nang cool off. Pwede. Ay, tod ka. Oo. Amo na nga ako, kung ako lang yabe. Kadlaw ka kayawan ko si mo. Hindi Hindi gani sa kantabla na nga ginahambal gani nga. Wag ka sanang lumuha, no? Why ito na talent pa siya ha? Amo gani. Nga hindi kaya magpadali-dali sa amo sina nga bagay. Cool off lang anay para makapaminsar pa kamo sa isa kag isa. Ina ba lang maanad ka nga magpangabuhi nga wala siya. Maanad siya magpangabuhi nga wala ka. Kay kung kaisa, gambal ka na nga hindi ko mabuhi kung wala ka. Isa gamay ka, buhi ka magani. Kaya kita mo kapangagaw ka punchline at sa script po, ako na script. Ay, oo, gali. Ari di galis piyak ako, no? Pero doon na, pero miloy. Di, kung anad ka na nga magkabuhi nga upod siya, kabudlay mga buhi nga wala siya. Ay, tod ka. Huwag siya matimplas gatas mo. Wala siya mapasok-sok ng bayo mo. Grabe do bata ba? Suksok sa glampin mo. Do baby, di gina ya. Gusto mo be permi, ikaw lang yung bibi niya. Pero hindi sa tanan niya panahon na muna. Maloka mo na siya mga karadlukan nga panahon sa kabuhi sa magkarelasyon. Ang ginatawag nga cool off, kag break up. Do ako man ang break up, ibang cool off. Oo, okay. Pero ang desisyon ara gyapon sa inyo. Kung halimbawa ano man gid ang inyo mga desisyon, paminsaran nyo gid mayo. Kaya nga hindi madali-dali nga mabawi kung nag-break na kamo. Ex mo na siya kung break na kamo pero kung cool off lang. Makahambal ka pa na way pa man ta closure. Ba? Diba? Tod ka. Tingin ba gani wa pa na gali closure ga order na bago. Oo, no, may ara gid sila. Nga makapangita siya dayon bago kay kabalo kamo mga kanasyaga ang relasyon hindi man nabasihan tuod sa kalawig sa panahon. Kung kalawig ka mga opdanay. Hindi na basihan. Base may libro siya nga damo sa menu. Pagkaon lang. Pero tuod na mga kanasyaga, no? Amo na sa aton kabuhi, maminsar kita nga daan kung anong dapat nga hibuon pero galing bala para miloy kung nagahigugma kakabudlay maminsar, no? Oo, tapos kung mag-break up kadasig magdesisyon. Mo nang pinakalain da. Pero may nakita ka nga tao nga paros ka gwapo sang bag-ulan natapos nga teleserye. Agoy. Asos. Tapos ang ginpangakuan mo nga magaupdanay ka mo sa tubtob siyan ikaw lang kag ako pero tapos, gali ay ambot ay dako pananawan mo sa imong ex do si Hipolito. Habulin sila! Walang ititirang buhay! ay delikado na may lang na kung teleserye na ka pwede lang may part 2. Pero kung break na kamo wala na amo na nga kung gusto nyo cool off lang anay para nga may part 2 pa. 7 years pa. May 7 years. Sige mga kanasyaga, thank you gid sa inyo padayon nga pagpamati sa nga mo na diskusyon ni Premiloy. Pero ara sa inyo kung anong inyo mga desisyon, break up o cool off. Sa imo Premiloy, paano mo takpan ang aton nga diskusyon? Takpan ko ida sa ginatawag nga break up. Kung magsilig kaya break up termination of relationship ina. Ano nakita mo sa Google, abe? Sa cool off. No? Termination of relationship. Basta pag ginatawag break up, sa uda, sa soltero pa ako. Sa soltero, sa hindi pa ako tigulang. Ang tingog ko. May nagpasalig man sinasako sa uda. Ako dia totoo diga ko testimonya. May nagpasalig sa akon nga sige lang. Kay kun mabatyagan ko kag Maria Lazar ko nga palangga ko ikaw kadtuan ko ikaw sa inyo balay. Wow. Kita mo na ka pangako, no pangako no. Do makabuhi patay nga pangako. Agi na pangayo ito tani niya cool off. Pero tungod nga wala ko nagsunod sa teorya ni Perilyong.
Wala ko siya gin-cool up, gin-break up ko siya. Kung gin-cool up ko siya, tab-tab subok, wasak balik. Oo, sakto. Kaya Kaya nangita siya saling-saling. dayon sa bago. Tidak saling-saling ko ako sa wala. Ate, break up na lang kamo mga kanay siya ga. Hindi na kamo mag-asa nga mag-cool off. Pang magbalikay kamo kay basi makapangita mo na siya gapon. Iban, break na lang. Piho na. Converted na siya. Thank you, Gid. Sige. Mga kanay siya ga. Thank you, kid mga kanay siya ga. Subscribe lang sa aton nga channel, ano? Pulo pindot lang na subscribe kag notification bell Oo, no? Pero kung nagapalang nga po, ilawas nyo, ipamasahin nyo sa mga blind massage malapit sa inyo lugar, ha? Aralan da sa inyo lugar, tultulayo lang da. Okay. Sige. Mayong adlaw sa Jodadan, kag salamat kid sa pagbabati nyo sa amon programa. Heart Hurts Talk Show! Show. Balakbak! Yuhu!